Gibuhat ni David mga igsoon nga pasikreto nga ning commit siya adultery, although naitaw niya nga sikreto ra pud nga mao ra pud tawhanan nga iyang gisugo nga kuaar guning bayhana, no, kaning naligo gwapa. So gihimo ni David ni nga sikreto sa tibuok Israel, no. Bisan pa man ang bana ni Bathsheba wala kay baw aning gipaon na day siya sa gubat ni David kay aron mamatay siya. Apan sa gingon sa propeta gid padaygan siya sa Ginoo giingnan. Imo kining gibuhat sa tago apan buhaton kini atubangan sa tibuok Israel ug sa adlaw pagid nga dako, no. In other words mga igsoon, gibuhat ni David sa tago ang sala, no. Wa siya naghisaba, ibin niyang asawa wa kay baw, no. Bantayin niya, gihimo niyang sikreto tago apan unsay gingon dire. Imo kining gibuhat nga patago pa sikreto apan unsay gingon dire. Apan buhaton ko kini atubangan sa tibuok Israel og sa adlaw dako. Apan ang consequence daw ipadayag sa Ginoo mga igsoon sa adlaw dako sa tibuok Israel. So ang skandal nga gihimo ni David mabulgar sa kadaghanan. Kay ngano man consequence. Yes, si Lord gipasaylo niya si David. He's a man after God's own heart baya. Pinangga siya, gipili sa Ginoo. He is the anointed man of God, si David mga igsoon. And of course he is an anointed instrumentalist. Muduyog siya alpa and anointed siya. And then the moment nga mutugtog siya, the moment David played the harp, then the evil spirit who tormented King Saul mo play, no, mohawa mga igsoon. So David is the anointed man of God or servant of the Lord. Nakasala siya, pinangga siya sa Ginoo, gipasaylo siya apan ang Ginoo walay pinalabi. Amen. Once makasala ta, naay consequence. Yes, we can run from God, but we can never hide the consequence. We can run from God, igsoon, makadagan ta, bisag unsa kalayo apan maabsan ta sa consequence. Amen? Naay consequence, no? Si David, mga igsoon, dinihugan sa Ginoo nakasala, no? Nagpuasa siya, mga igsoon, tungod sa iyang nahimo apan wala gyapon na change ang consequence. Amen? Si David nagpakiluoy, mga igsoon, nagfasting man siya ani, di ba? Pero wala na change ang consequence. Kaya nga naman, ang consequence given na. Galatians 6:7. What we sow is what we reap. As long as naatay gitanom igsoon, naas gitay anihon, no? Naay resulta sa atong desisyon. Sala nga kay baw kang sala na pero imong gituyuan. Ang Ginoo mo pasaylo gyapon nato because why? Nature niya nga labi na karon napatay ginhawa na ipaglaom pasayloon pata buhi pa man ta. Nag-enjoy pa to sa libreng ginhawa pero mao lagi na never ta maka-escape sa consequence. Amen. Kay gusto ang Ginoo mga igsoon nga iyang execute iyang pagka-judge nga he is the God of justice mga igsoon nga ang mga sala di gina palabiyon sa Ginoo. Madugay o madali na jay consequence igsoon. Amen. Pero take heart, okay na igsoon kung if ever na nagtanaw ninyo karon diri niya ang imong sitwasyon karon consequence na sa imong wrong decision, okay ra na igsoon. Ang importante gipasaylo ka sa Ginoo. Ato man ang gibuhat, so magsuffer ta naay consequence yo. Dili mo gyud kalikayan, di man ta kapugong sa Ginoo. Di man ta mo pwede mo hangyo Lord ayaw lang binaam gyud ano si David mga igsoon nagpuasa ni. Pero pag puasa ni David mga igsoon wala ka change sa consequence. Still ang bata namatay. Kaya naman sige ni Prophet Nathan, gipasaylo ka sa Ginoo sa imong sala ug dili ka niya patyon. Apan kay pinaagi nining buhat nimo nga katong adultery, imo mang gipasipadaan ang Ginoo. Mamatay gihapon ang bata. Amen. So naagi ko'y consequence mga igsoon. The truth is this, ang atong paghinulsol mga igsoon dili ka change sa consequence. Apan ang nakanindot lang mga igsoon, praise God for that kay gipasaylo tas Ginoo, no? Gipasaylo tas Ginoo, mubangon ta balik dis ata nadagma. And then padayon ta abante unya katong sala nga tong nasinati mga igsoon na experience kuhaan na tong leksyon. Amen. Unya gamiton sa Ginoo every time nga makakita tag tawo nga in the same situation nato nga na fall sa ato sexual sin or unsa man nga sala igsoon, no? Si Lord puno sa grasya. Grasya man taron pastor, grasya man taron pastor. Oh lagi grasya taron. Naluwas ta sa grasya sa Ginoo. Grasya pero abusaran na to ang grasya, it leads to disgrasya. Amen. Yes, grasya taron. Makasata grasya ron sa Ginoo. Grasya ta na uban ngon grasya man ta pastor. Yes, grasya bitaw ta. Pero imong abusuhan ang grasya sa Ginoo. Ang grasya dili na lisensya para magpatuyang tas pagpakasala. Amen. Grasya ron apan kung kaybaw nakas kamatuoran pero gihimo gyapon imong sala. Kana nga grasya it will turn to disgrasya. Disgrasya ka kay naay consequence. Ayo mugtuon na yung grasya ra okay na sister. Grasya bitaw ta. Mura bitaw magsalig ta kay grasya. Ngam daw grasya ang Ginoo. Puno sa grasya, puno sa gugma. Mag-abusar ta. Tuyuan, voluntaryo ba lang ta mohimo sa? No. Every sin has consequence.
What we sow is what we reap. Unsa tong ipugas mo ani kita. And mao gini ibutang sa tuwang pagkanikson. Ang Ginoo grasya. Ang Ginoo puno sa gugma. Ang Ginoo mo sabot nato. But yet, mao ni ikson, He is the God of justice. Ang Ginoo hustisya. Ayaw jud iwa ng hustisya. Hustisya means kung unsa tong gibuhat na ay husay.